good egg. Dapat ka-visual. And I'm live. You've got mail. Hi! Sa 1 million viewers. Salamat sa support, a friend. Mahakot sa kog-module, friend. It's very busy day. So, muna na ito ang karga, ha? Itong wheeler. Seal, plastic. Wow! Nanakay duha ka. 2 million viewers, Mamila. Nanakay 2 million viewers. Salamat sa duha ka like. Oh, di ba? Nag-live ko sa YouTube. So, mo niya mong trabaho. Duha rami diri naglingaw-lingaw aning module nga hastang daghana. Dara pa, ara sa hunon. Salamat jud kay mga I love you gid kayo sa inyong support, guys. Lipayon kay ko. Di na ko mabasa yung mga message, no? But anyways, di na ko makita ninyo mga naong apan
Ako akong kalipay nga suporta mo sa akong live karon. May na lang makaluyan. Sumuni. Muna akong trabaho. Among trabaho diri. Salamat kay sa duha ka ma. Lamian nga. Nakapalipay sa mga dili ah. So, ingani na siya guys. O, pagpalit. Ingani. Muna, master making. Okay. So, master making para makita ko kung saan yung i-print. Hindi mo gawas isa ka buo. Nato na to. So, after na, type ka o 1,246 pages. Tapos, print. So, while printing, paspas man yung speed kay 5 man. So, paspas ko kayo yung pinta. So, ito to it, nadaghan pag band paper. So, may nalagban paper. So, kasa siya stop. Stop sa siya, kay feed sa na ko siya o band paper nga daghan. So, pinduto ng green button diri Yan, green button, bayad siya. Again na sa diyang green button. Ito na sa pinduton. Ana. Tapos, mas lakan din siyang daghan king band paper. Ana, band paper. Band paper pa jud. And then, so, igo na dyan igo siyang baba. Okay, so, napuno na siya band paper. Automatic to siya mo feed. And then, balik ka sa print style. So, continuous ang iyahang pag-print, my friends. So, salamat siya kaayo sa 1 million. Salamat. Nakuduha ka line. Ano ka, banana bells. And,
ni Mudros. Ma'am, dili lang. Dili lang. Na karton. Lagi di man siya basta duha lagi ang imuhang kuan. Buka ba? Lagi. Let's go back to your routine. Prepare na po. The next step of my job. What happened? Ano yung problema?